day for a date. Mad day for kate. Baka dandruff yan. Mag-Head and Shoulders every day. Wala na'y panahon.
the freedom to choose when you work, where you work, and it's Mga igala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo bagmong na aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan ka nga Dios sa walay katapusan. Salamat nga sa gihapon bisan pa sa daghang mga kakulian kini nga programa padayon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinis kanginan. Panalangin ni kini nga programa ug panalangin usab kini nga estasyon ug panalangin ni ang mga nagapaminaw ihatag kanila ang pinasahi nga kahibalo kaalam sa pagsabot sa imong pulong kabiga sila nga mga laga diha kanimo ginapangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diin dapita karon nga nagasunod na pinaw na itong programa, welcome. Okay mga higala, sa dili pa tamong irog sa unahan, ato usang ipatanaw ni Brother Libby ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugaran nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, mga followers sa ato nga program. Maayong gabi sa atong tanan mga higala dinhi sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kamong tanan nga naminaw karon, maayong gabi og sa tanan nato nga mga viewers, mga listener, na mga followers sa atong program sa tibuok kalibutan or asa mamong nasura na himutang nining panahona na nagtan-aw sa programa. Kinasing-kasing mo na mo mga higala, mga kaigsunan nga gina-welcome karon sa pagpakiguban dinhi nining tulumanon sa Jesus is our hope. O niya, pwede na mo makapadangat diri sa atong programa og mga mensahe, mga greetings baka hinuon or kaha mga pangutana, ato na nga gina-welcome dinhi sa ato nga programa. Or kung naamoy mga karong taud-taud higala atang idi ay ninyo ang pangutana nga ato tubagon, no? Paminawan yung ayo ang hanay sa pangutana aron maka send dayon mo diri og mga participation, maka-participate magud mo sa programa, makahatag mo dugang tubag sa pangutana nga ipadangat dinhi or kung wa nato kay masabti, so pwedeng maka-react ta higala kay aron maklaro jud kaayo ang tubag no nga gikinahanglan. So akong sublion, welcome mo tanan unya sa gihapon. Ayaw mo kalimot higala sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa ato nga mga friend o mga minahal nato sa kinabuhi. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Anya naguna dinhi ang Riverside FM Cebu. Ingon dinhi nga on air na ta mga brad. Good evening ninyo. So maayong gabi di sa atong CEO si Sir Rigner Arapok. Maayong gabi nimo sir. Anya sa atong station manager diha si Sir Muli. So salamat kaayo sa inyong pagka-active no sa pag on air sa ato nga programa dinhi sa Jesus is our hope. Anya mga higala nato diha nga naminaw kutob sa giabot sa labyog sa Riverside FM. Kamong tanan amo nga gina-welcome nining tulumanon sa Jesus is our hope. Nanunuka dinhi sa Bugo City, Cebu. Okay. Niapod si Brother Edwin Notarte. Maayong gabi nimo Brother Edwin. O niya po siya mensahe. Nagingon din Happy Sabbath kapaglaom. So Happy Sabbath also Brother Edwin Notarte. O niya po dato nakita si kapaglaom Michelle. O niya siya mensahe unsay tambal sa sige kog magsuka-suka o niya ubo na ko hangtod karon. Wala mawala. Okay, ato mga higala na minaw. So kung siya'y tambal, so i-chat na niya dire para nga mahibaw si Michelle po, no?
Ano niya po si Brother John Lobitania. Mayong gabi mga igsoon, happy Sabbath. God bless you all. So, mayong gabi niyo Brother John, og sa tanan nga taga-Tabugon nga naminaw sa programa, naglantaw karon gabi una. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. Og maayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nag-view ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope og malipayong adlaw nga pagpahulay sa tanan. God bless. So God bless also Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother Jerry na ilon. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Jerry. O niya po si LV Diheto. Happy Sabbath everyone. Good evening po Pa John og Uncle Libby. Listening at home sa Bihiya with family. Okay, si Day Ilvini. So, thank you so much, Day, for viewing with us tonight. Thank you so much. Nalipay mi nga naami mga viewers gikan diha sa inyo, lalo na sa mga igsuon. So, kumusta mong tanan diha? Si Papa nimo, si Mama nimo, labi na gyud nimo. Og sa imong bana, og kamong tanan diha. Kumusta? God bless. Happy Sabbath to. Okay, diya po si Brother Sonny Sunmayang. Salamat sa paglab ug pagpray. Kanya di pag yung mensahe si Sister LB Dihito, namati po silang mama, papa, ati, Jufel, and Kuya James, manang Inday Fee, Manoy Junjun DB. Okay, salamat buong buogin mo diha nga naminaw sa atong programa. So, usa ni sa mga pinakasuod og labinduol sa kong kasing-kasing Brother Libby sa tanan-tanan nga mga kaigsunan, no? Salamat ninyo diha nga kanunay mong nanood sa atong programa. God bless ninyo tanan. Okay niya po si Brother Mrs. Alex Liaban sa Mualbual. Happy Sabbath Brad John og Brad Libby og sa tanang na nagsunod niini nga live program Jesus is Our Hope. So good evening also Brother Mrs. Alex Liaban og happy Sabbath for nimo. Ano niya po si Sister Jocelyn Cuyos. Happy Sabbath everyone. So kung ako na sayop sa placer siguro ni. Ano niya po si Elvis Cabardo Peritos. Happy Sabbath ninyo duha Bradlib og Brad John. Og ngadto usab sa nagtan-aw sa ato nga live sa Jesus is Our Hope og maayong gabi kanatong tanan. God bless. So God bless also Pare Elvis. Mayong gabi ini mo diha Brad Elvis uban sa imong pamilya. God bless ninyo tanan. Regards to Ma'am Jima ha. God bless, God bless. Ani amo ding itunol gikan sa Jesus Our Hope pasubo ngadto sa pamilya nga gitalikdan ni nang Flori Nubal Kabagi. So, okay na matay na gid taon si nang Flori. So, Ito higayon nga moadto unta ako sa iya kay muduaw ko pero naunsang pagkaunsaan na flat man pong motor. Wa na po'y time, igo na bulkit ang motor kay layo mag-vulcanizing. Wa na gid noon sad ko makakita og kahigayunan nga mabalik dito siya ha. By the way, nadtong miaging adlaw dunay nag-text ako until na walay follow-up nga ang iya kunong Mama Gloria namatay antong alas 5 kapin sa buntag og karon ang iyang haya na sa ilang balay. Kung mahimo lang follow-up pa ko diri o sa ragod kay dunam ba manggod ni diferensya ning ako ang kuan cellphone pero paninghuaon ako nga malocate na ko mahibawaan ako kinsa gyud ni ang namatay. Ang iyang mama, Mama Gloria. Why apelyido wa pod kusang lugar o dapita o niya gikwinta-kwinta nako kung pila ni kabok Gloria ang akong nailhan 11 kabok Gloria. O niya lain-lain lang ang lugar pero mga Gloria gyud na please ko og kuan kompleto sa detalye kinsa nga Gloria diing lugara or diing dapita.
Okay, ni asad si Mads Lia Muñiz. Happy Sabbath sa tanan nga naminaw sa programa. Okay, may gabi ni mo diha Sister Lia Muñiz diha sa Manila. Okay, padayon tahigala ato sa ning tan-aw no kining ato nga messenger. Ato ning basahon dinhi ato mga higala nga nagpadangat po sila og mga mensahe. Kalabanan ani mag-send sila og heart, mag-like, mag-pray, o niya magpadala og message. Okay, ato na ning sugdan pagtan-aw niya si Brother Ronilo Itang. So may gabi na Brother Ronilo. Niya sad si Rufino Moreno. Niya ingon sa dinitang sa pag-send bro leave and happy Sabbath. So may gabi sa nimo Brother Rufino. Niya happy Sabbath po nimo. At kini pa yaton tanaw na niapod si Sir Matthew Anderson. So Sir Matthew, thank you for watching always and following our program, and we pray always for you and your family. Thank you so much, Sir Matthew Anderson, for always listening of our program. God bless you and your family, and please regards to Sir Jerome Patagnan. I'm always praying for you. Hope you are okay with your family. Thank you so much. Please, again, regards to Sir Jerome Patagnan. Okay, niya po si Brother Mrs. Alex Liaban. So thank you po, Brother Alex. Niya itong Sister Phoebe Pasyol. Niya po Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Niya Brother Cesar Ilgira sa Gihulngan. Ato po nakita Sister Lovely Elosorio, Dias Mabuli. Niya si Brother Abner Dualio. Niya sad si Brother Rolls Soto Tams. Niya atong mga kaigsunan Dias Mabuli sad. Daghan po sila nagtanaw sa programa. So may gabi. Niya po Jumar Kulis Gabaton. Niya sad si Ma'am Lisel Pelayo Baldosa. Thank you po, ma'am. Ma'am, kumusta ka na sa Singapore, ma'am? Niya po si Sister Elsie Pitugo. May isang gabi ni Brother Amay dia Pitugo dia sa San Jose, Bourbon. Niya po si Sister Jeannie Rama Fermin. Okay, muna ito nakita din sa ato nga messenger. Niya arita sa official account ato higala sa DYCM Bugo Adventist. Niya ato ning tagdon ang mga higala na to nga always nagpray. Niya ang uban nga naglove sa ato nga programa. So ato ning tagdon mga higala. Arita una sa mga nag-send og heart. Niya si Brother Edwin Notarty, LV Diheto, G. Ford Ejemplo Midel, niya sad si Sosame Laurenti Jimena, Elpidia Coro, Lovely Elosorio, Jocelyn Coyos, Ayan Kevin Dorotan, Maki Coro, Ariel Kababan, Alger Lipon, Belinda Lohira Tirana, John Lubitania, Ronilo Itang, Jack Troy Lubitania, Angeline Mendoza Macias, Caroline Mariquet Galyaris o si Sister Lynn of Keria. Mga mga naglab ato nakita o niya detas mga naglike mga higala niya Sir Matthew Anderson, Ronilo Itang, Abner Dualio, Elsie Pitugo, Alvin Risoor, Rolls Soto Tams, Tates Arizvi, niapos Mrs. Alex Liaban, Junimar Kalapuan, Jerry Ann Alcuma Orsal, o niya si Jibne Jeris Malate. Okay, muna ato mga nakita mga higala dinhi sa ato nga screen. Okay, padayon tang sunahan adto ta sa pagpaminaw sa pangutana nga tagaag pagtagad karong gabiuna. So atong ipabasa ni Brother John ang pangutana nga gipadangat ni Brother John.
dagang salamat Brother Libby. Ato ning kuno ning pangutana gisakyan ra gihapon, no? Anto miaging gabi, sunod karon gud gihapon mga kaigsunan, naghisgot magudta sa pagpanubag may tungod aning sa kasuguan. Kay dunay mga tao o pundok o sikta nga ang ila pagtuo na lang wa tay labot ni anang kasuguan lalo na sa igpapahulay. Pero ato na nga gitubag gipasabot na sa nangaging gabi o ang pangutana kagabi nga na ang tao kanini ang karana ang maluwas ba, no? Ito may tungod sa kasuguan manggod, no? Nga ang tao dili man di ay maluwas kasuguan. O niya ang pangutana o niya ang murabag paluap na lang ni paluap ni Brother Almario, kananang Almario Lipasana. So Brother Almario Lipasana, ang imo diring gikuan murabag gisakyan nimo ang atong hisgutan. Kung ganon malinaw sa sinasabi ninyo na ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ni Kristo. Ano ba? Okay, ano pa ba? Okay, ano pa ba ang kabuluhan sa kautusan na inyong tinutupad? Maraming salamat po. Okay. Kinini daghang salamat brother sa imong pangutana dire, no? Nga ang imong pangutana malinaw. Ayon sa sinasabi ninyo na ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ni Kristo. Kung ganon, ano pa ba ang kabuluhan sa kautusan na inyong tinutupad? Okay, daghang maraming salamat po, Brother Lipasana, sa binigay mo dito na katanungan sa ating programa. Sa totoo lang, matagal na ito ang ating programa, mga ilang taon na sa awa at tulong ng Diyos, at ito'y nanatili pa rin kahit sa maraming mga pagsubok na dumaan sa programang ito. Pero dahil kagustuhan ng Diyos na ito'y mananatili dito sa himbilan upang mapatuloy natin pagpaliwanag, mapatuloy natin ang pagpapaalam sa kautusan o salita ng Diyos. Pero kahit kailanman, hindi namin sinabi at hindi namin pinapatunayan dahil wala naman tayong mababasa sa Biblia na ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ng kautusan. Ang tao'y maliligtas sa pamamagitan ni Kristo. Ang sabi ng anghel sa Mateo 1:21, ang sinabi niya sa anghel doon kay Jose, noong si Jose ay mayroon siyang balak na makipaghiwalay siya kang Maria dahil si Maria nasusumpungan na siya ay nagdadalang tao. Kaya nga noong siya ay natulog, ang isang anghel nagpunta doon sa kanya at pinupuna siya na huwag niyang ituloy ang kanyang binabalak o ang kanyang pinapasya dahil ang binubuntis ni Maria ay ito'y hindi sa lalang ng tao kundi ito'y sa banal na Espiritu Santo. At ang sabi ng anghel sa Mateo 1:21, kung sa Cebuano pa baga, og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya paganganlan siso kay siya mauman ang magaluwa siyang makatawan gikan sa ilang mga sala. Sumalinaw ang talatang ito ayon sa sinasabi ng anghel na si Kristo ang tagapagligtas sa bawat tao sa ating mga kasalanan. Kaya nga noong si Kristo ipinapako doon sa cross, ito'y hayag nagsasabi at nagpapatunay na noong si Kristo ipinapako na doon sa cross, tayo ay mayroon ng pag-asa. Kaya nga ang programang ito, Jesus is our hope, dahil ang bawat tao, kahit sinuman at ninuman, tayo ay mayroong pag-asa na maliligtas sa pamamagitan ni Kristo, hindi naman sa pamamagitan sa pagtupad ng kautusan. Pero kahit ano pa man,
na saliksikin at bulay-bulayin mo ng maayos ang banal na kasulatan, wala namang sinasabi dito na ang kautusan ay hindi natuparin ng tao. Dahil sinabi ni Kristo sa Mateo 5:17 hanggang 18, ang sabi ni Kristo, huwag kayong mag-isip na ako ay pumarito upang tapusin ko ang kautusan, kundi ako'y pumarito upang sundin ang kautusan. At ito'y isasabi ko sa inyo na habang andito pa yung langit at lupa, sa kautusan ay wala naman tayong, ang sabi ni Kristo, na sa kautusan ay wala bagang isa pa ng mga ating gawin na hindi natin tutuparin, kundi lahat ng lahat tuparin natin ang kautusan. Kaya nga ang sinabi natin kagabi, ayon sa talata sa Santiago 2:10, na kapag ang tao ay nagtupad sa lahat ng kautusan pero linabag niya ang isang utos, ay gaya na rin na linalabag niya ang lahat ng mga kautusan. Kaya nga habang tayo ay nag-antay sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, huwag nating kaligtaan na sa ating pananampalataya at pananiwala kay Kristo, huwag nating labagin ang kautusan, dahil wala namang taong maliligtas sa pagparito ng ating Panginoong Kristo, yung taong lumalabag sa kautusan ng Diyos. Ang sabi ni Kristo mismo sa Mateo 7:21, hindi lahat na ay nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makarating doon sa langit na bayan, kundi siyang tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. Kaya nga malinaw, brother, ang sinasabi sa Biblia na hindi porkit mayroon kang pananampalataya, hindi porkit nagsamba ka ng Diyos, hindi porkit ikay nanalangin ng Diyos, ikaw ay tiyak na maligtas na. Ayon sa sinasabi ni Kristo, hindi naman lahat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makarating doon sa langit na bayan, kundi siyang tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. Kaya nga, kung anumang klaseng paniniwala na mayroon ka, kung anumang klaseng pananampalataya na mayroon ka, ang dapat mong isipin at saliksikin at pagbulay-bulayin kung ang kautusan ng Diyos ay iyo bang tinutupad, dahil walang taong sinabihan ni Kristo na siya tiyak makarating doon sa langit na bayan kung kaniyang linalabag ang kautusan ng Diyos. Ayon sa sinasabi ni Kristo, ang makarating doon sa langit na bayan, kundi siyang tumutupad sa kalooban ng Ama na nasa langit. At ayon sa sinasabi sa Psalms 48, na ang kalooban, ang ibig sabihin nun ay ang kautusan ng Diyos. Kaya nga kapatid, kung mayroon ka ng pagsamba, mayroon kang pananampalataya sa Diyos, mayroon kang pananalig sa Diyos, pero linalabag mo ang kautusan ng Diyos, lahat ng mga ito ay walang kabuluhan at hindi tiyak na makarating ka doon sa langit na bayan. Ang sasabihin lang natin sa ating programa, brother, naway nakikinig ka tiyak sa pagkakataong ito upang matunghayan at malaman mo ang buong katotohanan. Dahil ang sinabi ni Apostol Pablo, ang sabi ni Pablo at ang sinabi naman ni Kristo, ang sinabi naman ng mga apostoles, ang sabi ni San Pablo ayon sa unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 14, ang sabi niya ni Apostol Pablo, kung sa Cebuano pabaga na salin ang sinabi, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga may gawas kini sa buling o pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Malinaw, brother, ang sinasabi ni Apostol Pablo. Ang sabi niya na kailangan tutuparin ang kautusan hanggat sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Naway naunawaan at naintindihan mo ang mga bagay na ito na sinasabi ni San Pablo, dahil si San Pablo mismo, siya ang nagsasabi na ang kautusan ng Diyos ay ating tuparin hanggat sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Naway naunawaan mo ito, brother. At isa pa naman ang sinabi ni Kristo sa Juan 14:15, ang sabi ni Kristo, ang sabi niya, kung kayo'y umiibig sa akin, tutuparin ninyo ang aking kautusan.
Kaya nga ang pagtupad sa kautusan ng Diyos, brother, ito ay nagsasabi, ito ay nagpapahiwatig lang na ikaw ay umiibig ng Diyos. Kapag hindi mo tinutupad ang kautusan ng Diyos, ibig sabihin mo na hindi mo iniibig ang Diyos. Ito ay isang sukatan. Bawat isa sa tao na mayroong paniniwala, pananalig at panampalataya sa Diyos, ang kautusan ng Diyos. Kaya nga, ang tanong mo, ano ang kabuluhan sa kautusan? Kung ang tao siya'y maliligtas sa pamamagitan ni Kristo, mayroong malaking kabuluhan. Dahil ang sinabi ni Kristo na, ang sabi ni Kristo na kung kayo'y umiibig sa akin, tuparin ninyo ang aking kautusan. At ang sinasabi naman sa ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siya nga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Malinaw ang sinabi na kung siya magsasabi na kilala na ng Diyos, pero hindi niya tinutupad ang kautusan, siya ay isang sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Gaya nga marami ngayon na mayroong pananalig, pananampalataya, mayroong pagsamba sa Diyos, pero itong mga taong ito, itong siktang ito, ito'y walang katotohanan at ito ay sinungaling. Ayon sa sinasabi ng Biblia, ng Juan 2:4. Kaya nga si Kristo, nagtanong naman siya sa mga taong hindi tumutupad sa kautusan ng Diyos. Ayon sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 46, ang sabi ni Kristo, bakit kayo'y nagsabi sa akin, Panginoon, Panginoon, pero hindi niya tinutupad ang kautusan? Yan ang tanong ni Kristo na dapat sagutin ng mga tao na mayroong pananalig, mayroong paniniwala, mayroong pagsamba ng Diyos, pero hindi nila tinutupad ang kautusan ng Diyos. Ang tanong ni Kristo, bakit kayo nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, pero hindi ninyo tinutupad ang kautusan? Dapat itong pansinin ang sinabi ni Kristo at sagutin ito sa mga taong mayroong pananampalataya, pananalig at paniniwala sa Diyos pero hindi nila tinutupad ang kautusan ng Diyos. Ang sabi naman, walang katotohanan at sinungaling. Alam naman natin kung sino ang katotohanan. Sa Juan 14:6, ang sabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Sino ang katotohanan? Si Kristo. At ang sinabi, walang katotohanan, ibig sabihin, walay Kristo kung sa Cebuano pa. Karon, bakakon o wala niyang kamaturan. Kay bakakon man, walang kamaturan, siya'y sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. At alam naman natin sa Juan 8:44 na ang mga sinungaling ay nagmumula sa ama ng dyablo. Kaya nga sa mga panahon ngayon, maraming mga tao na sila ay naniniwala na sa kanilang pananampalataya at sa kanilang pananalig sa Diyos, sila ay isang Kristiyano na kung tutusin ang sinabi sa Biblia, sila ay mga sinungaling at walang katotohanan. Kaya nga, brother, dapat bulay-bulayin at pansinin, pag-isipan natin ng maigi habang may kunting panahon pa dahil napakalapit na ang pagparito ng ating Panginoong Hesukristo at hayag ang sinabi dito na ang kautusan ng Diyos ay ating tutuparin hanggat sa kanyang pagparito. Kaya nga ang tanong mo, anong kabuluhan sa kautusan ng Diyos? Malaki ang kabuluhan sa kautusan ng Diyos dahil sa pamamagitan sa kautusan ng Diyos, tandaan mo, ikaw ay magiging handa sa pagparito ni Kristo. Pero si Kristo ang ating tagapagligtas, hindi ang kautusan. Ayon sa mababasa sa Gawa 4:12 na walang taong maliligtas maliban kay Kristo. Kaya nga kapatid, isipin mo, tanggapin mo na tayong lahat maliligtas sa pamamagitan ni Kristo, hindi sa pamamagitan ng kautusan, pero dapat lang ating sundin at tuparin ang kautusan upang tayo'y magiging handa sa pangalawang pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa salita ng Diyos. Naway pagpalain tayo ng lahat. Okay, si Brother Libby maghatag dugang pagbatinaw, pagpasabot sa mga butang nga inyong nantinawa na ug nasabtan pinasika dinhi sa balaang kasulatan. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato tulumanon
Okay, ato sining basahon makadiyot ang niya sa screen. Niya sa kapaglao Michelle. Ang mga sugo sa Ginoo importante kaayo. Importante kaayo na kay unsaon nato pag-adto sa langit. Ana nga mao manay proper good busa kung walay sugo musamot ang kadaotan sa kalibutan. Ikaduha, wala po'y maluwas kung wala na'y sugo. Maunang tumanon jud tanang sugo sa Ginoo parang makaadto sa langit. Niapod si Pascualita Calusor. Mayong gabi sa tanan o niya, God bless. Ay, may gabi diha sa Tagalinaw Church, no, diha sa San Isidro. Sa gihapon buhi kanunay ang among pag-apil sa pag-ampo sa inyong tanan diha. Thank you so much. Okay, niapod si Brother Mrs. Alex Liaban. Ang tunay na dahilan bakit ayaw nilang kautusan dahil nandyan ang pang-apat na utos ang Sabat. Okay, Totoo naman. Oh. Totoo naman. Yan ang nagiging tunay na dahilan. Nagiging sanhi sa kanilang hindi na pagtupad sa kautusan ng Diyos dahil sa pang-apat na utos sa 10 utos ang araw ng Sabat. Okay, niapod si Brother Arman Estrira Diniega. Maayong gabi, Brother John at Brother Libby. Happy Sabbath. God bless and more power. Okay, niapod Brother Jake Sumalinog. Maayong gabi, Brad. Happy Sabbath ninyo diha. Okay, happy Sabbath also, Brother Jakes. Ni ato rin Leon Makadiyot Higala. Okay. Dirita sa Pikas sa Toso ni Leon Makadiyot. Mga nahidugang nagtanaw. Okay. Ni si Jiri Ani Alcuma Orsal. Niya po si Brother Jake Sumalinog. Okay. Diri sa Pikas sa Kanintanahon Makadiyot. Niya po yung mga nahidugang nakig-uban nato din sa ato nga programa niya si Ivan Raico. Niya ato pong niya po si Belinda Lohira Tirana. Nakita po nato si Sister Rosalyn Mainit. Okay, ato po rin tanawan ng uban. Niya po si okay, mautoy ato mga nakita higala na hidugang. So padayon ta nga tusunahan ato pag hatag og dugang tubag sa pangutana mahitungod sa mahitungod mga higala sa murag kuani siya murag reactions po ni ba sa ato nga gisgutan kagabi. Naghisgot yun sa to di paghanay, Brother John. Ang iya laging pangutana, ang iya laging gikuan, Brother Libby, malinaw kuno nga sa atong gisulti nga si Kristo ang pinaagi kang Kristo ang tao maluwas. Kung ganon, ano ba talaga ang kabuluhan sa kautusan na inyong tinutupad? Kanang kabuluhan noon sa ikapuslanan. Sa ikapuslanan, sa kasuguan nga inyong gituman, nga malinaw man nga ang tao maluwas, pinaagi kang Kristo. Okay, salamat kaayo sa nindot pangutana. Ato nga gipasabot tinihigala nga ang tao maluwas pinaagi lamang kang Kristo. Ngayon siya, yung follow-up niya, sa may kapuslanan din ang kasuguan inyong gituman nga ang tao maluwas man pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. So thank you kaayo sa follow-up. So dinhi atong gipasabot o gipangbasa ang mga verses nga ang tao mga higala maluwas pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Daghan na nga mga gipanghisgutan ng mga verses sa Biblia. Kay ang hinungdan gani nganong ginganlan siya Hesus tungod sa gisgutan diya sa Mateo 1
21, paganganlan sa Gisos, kay siya ang manuluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Savior. So, ang tao, kitang makasasala, mahigala, nahimutang makasasala, kay naglapas mangunta sa sugo. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo, kay ang paglapas sa sugo, sala. Kanya kay ang bayad sa sala, gisaara naman dadaas Ginoo, kamatayon, o ang kamatayon nga gisgutan diha, ikaduhang kamatayon sa linaw sa kalayo. O, impierno ba? Ang bayad sa sala, ang sangkuan unya sa dos katapusan, kana kung dili ta mapasaylo ang atong masala. So, nano tayo giandaman tandaan o kalaglagan sa impierno. So, paano man ta maluwas ni ana, mga higala? So, gipadala si Ginusos din hining kalibutana aron mahimong atong manluluwas. Aron mahimong atong Savior, mga higala, manluluwas gikan sa pagkahulog nato sa pagpakasala. O niya, manluluwas siya tungod kay gisaaran ta nga maimpierno gyud ta kana kun di ta maghinulsol sa ato masala. Ning anhi naman si Kristo sa kalibutan, unya imbis nga kita unta to ang mamatay sa krus, kita untay mag-antos tungod kay kita ang makasasala, tungod sa gugma sa Dios, gitugutan niya ng iyang bugtong anak maoy mag-suffer, mag-antos dito sa krus sa Kalbaryo, maoy nagtubos sa silot sa atong mga sala. Pero kinsa man ning mga tawhana ang matubos ni Kristo? Ang kadtong mga tao nga matubos ang iyang silot pinaagis kamatay ni Kristo, kadto rang mutuo sad niya. Munang giingon sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong, aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag, kundili makabaton og kinabuhing way katapusan. So man gisulti sa Biblia, di ta maimpierno. Ang mosalig kaniya di malaglag, makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Pasalamat ang Menes Kristo. Nag-anto siya sa krus, sa Kalbaryo, tungod og alang nimo og alang nako, mahigala. So siya ang ato nga manuluwas. Karon, unsa man di ay ang role sa kasuguan? Kay si Kristo man ang manuluwas. Naluwas ta, pinaagis atong pagtuo ni Kristo. Muna gitawag deliverance from the penalty of sin. Oh, deliverance from the penalty of sin. Katong iyang kamatayon sa cross. Pero maangko na to, pinaagi sa atong pagtuo. Kaluoy na sa Dios nga gipadala ang bugtong anak. Grasya na. Munang atong mabasa si Efeso 2:8, kay pinaagi sa grasya kamo nangaluwas tungod sa inyong pagtuo. Sa ato pagwa tay pagtuo, di sad nato maangkon ang grasya. Kinahanglan ta mutuo. Nganong giluwas ta? Tungod kay nakasala ta. Tungod kay naglapas ta sa kasuguan sa Ginoo. Unsa man ini, unsa may mahitabo nato? Kung makasala ta karon panahona, unsa may atong buhaton? Unsay role sa kasuguan? Moadto ba ta sugo kay nakasa man ta sa sugo? Adto ba ta sa sugo mangayo og pasaylo sa atong sala? Aron mapasaylo ang atong sala? Kamao ba na mapasaylo ang sugo sa atong sala? Kamao ba na muluwas na to? Dili higala. Ang kasuguan matud pa sa Galacia 3:24. Ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak paingon kang Kristo aron kita pagamatarungon pinaagi sa pagtuo. Pag adto nimo sa kasuguan,
Sugo, pasaylo ako sa kumasala. Yung sugo, dili ko kapasaylo nimo. Adto kang Kristo. So ang kasuguan, igo laning magtudlo kanato, paingon kang Kristo. Ingon sugo, nakalapas man kanako, ang sugo, sama na sa usa ka samin. Ang samin, mga higala, instrumento lang ng samin aron sa pagpahibalo nato kundi ing dapita ang buling sa atong naong. Sa dihang milili ka sa samin, nakita nimo ang samin, diha sa samin ang imong dagway, na ay buling, mga higala. Usay buhaton nimo? Imo bang kwaon ang samin? Ibagno sa imong naong aron makuha ang buling? Dili, kay bisag unsaon pa na nimo gnusnos ang samin diha sa atong naong, di na makakuha sa buling. Ingon sa amin, igo ra ko nagpahibaw nimo buling sa imong naong. Unsa akong buhaton? Sa diha nakadiskubre ko nga nay buling akong naong tungod kay paglilin ako sa amin, nakita na akong buling. Magkuha kog tubig, magkuha kog sabon, akong hugasan akong naong, sabunan ako, o niya akong trapuhan. Limpyo na. So ingon na, ang balaod si Ginoo, ang function sa balaod si Ginoo, dili na maoy mo pasaylos atong sala aron ta maluwas. Ang function sa balaod, igo lanang mo pahibaw nato, kundi intang dapita nakasala. O niya, tudluan tas balaod, paingon kang Kristo. Pag-abot mo kang Kristo, mangayo kag kapasayloan sa sala, pasayloon ka. Kay giingon diya sa unang Juan 1:9, kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad. Pasayloon niya ang tanantang mga sala, ug hinluan niya ang tanantang pagkadautan. So, pasayloon tas Dios. Sa diha discovery ta nakasala ta, isugid nato sa Ginoo, dili nga to sa sugo. Kaya ang sugo iro nagpahibaw, igo lang nagpahibaw, kita kasala. Isugid nga to sa Diyos. Ginoo, nakasala gyud ko nimo. Kaya naama sa sugo nga dili ka mangawat, nakapangawat ko, nakapatay ko, or na kabuhat kong bisan unsa nga sayop, nakasa ko nimo Ginoo. Pasaylo ako. O niya, once nga ang tao ning angkon siya sala og naghinulsol siyang masala, ang Biblia nagsulti, tumanon sa Dios ang iyang saad. Sa unang Juan 1:9, pasayloon niya ang tanantang mga sala ug hinluan niya ang atong tanang pagkadautan. Di ba mamakak ang Dios sa Roma 4:21? Hingpit siyang mutuman siyang saad. Ingon siya, tumanon sa Dios ang iyang saad nga iyang pasayloon ang tanan natong mga sala og hinluan taniya sa atong pagkadautan. Kana kung atong giila nga nakalapas ta siyang balaod, o niya nakapasubo taniya, o niya nangayo kag pasaylos sa imong mga sala. Pero wa kag hibaw nga lapas kag sige, o niya usaw ni paghinulsol. Wa kag hibaw nga sa din ang paglapas sa igpapahulay, trabaho tag adlaw Sabado, sa din ang gataon tas gidilis Ginoo, sa din ang pagsimbag Dios, unsaon pagpasaylo sa Dios nato kun wa ta kahibawong sa na atong gibuhat. Di man po ta maghinulso kay wa ta kahibaw, nagtuo man ta sakto. Mga importante nga tun-an ang pulong sa Ginoo, ang balaang kasulatan, tun-an ang mga sugo sa Ginoo aron mahibaw tag diin tandapita nakasa. Kay ang balaang kasulatan, ang balaod sa Dios, mopahibaw ni nato kundi inta nakasala, mga higala. Pero nindot kaayo, once nga imong gisugid ang imong sala nga to sa Dios, pasayloon sa Dios imong sala. O niya, kay ang bayad sa sala kamatayon man. Tapos pasayloa, maingon si Ginoo, og ang akong kamatayon sa cross, maoy bayad sa imong mga sala. Pagkanindot ana. So,
gibayaran ni Kristo ang bayad sa tumasala, pinaagi siyang kamatayon. So human gibayaran niya. Naon sa mata? Naluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Kisa nagluwas si Kristo. Muna si Kristo may atong manluwas. Karon human ka naluwas ni Kristo sa imong mga sala. Tungod kay nagsugid ka sa imong makapakyasan ngadto niya. Nadawat nimong kapasayloan sa sala. Ang pangutana, magpakasala baka pag-usab? Pananglita nakasa ko, nakapatay ko. Human ko pasayloas Ginos kumasala kay misugid ko ngadto niya. Imbis nga ang bayad sa akong sala impierno aw gitubos ni Kristo. Ang bayad sa akong sala pinagi siyang kamatayon. Human ko napasaylos kong sala, human ko naluwas sa silot sa akong mga sala. Ang pangutana, magpaksala ba ko pag-usab? Okay ra ba og mupatay kog otro? Aw musamot na Ginoon og kabugat ang silot ang ipahamtang nako kung muusab pa ko pagpakasala. Ang gingon sa Ginoo ni adtong usa ka babae nga nadakpan sa mga Hudiyo nga nanapaw. Inan sa Ginoo mga tao kay ingon man ang mga tao ni ay among nadakpan akto gyud nanapaw. Ang bayad ang silot sa sala ni bayhana kamatayon. Pinaagis og bato. Ingon sa Ginoo, sige. Kinsa gani waysa ninyo diha maoy paunahon pagbatos babae. Ang mga tao una-huna nilang kaugalingon nakasa man sila, sad-an man sila. Ug atong Ginoo nagsuwat-suwat siyang tudlo dito sa lapok. Nakita sa mga tao ang ilang mga sala nga nabuhat. Sad-an pun sila. So, why nakahimo pagbato nang huli sila? Pagyanghag pas Ginoo anay tao, ang babae na lang nga nagduko, naghilak, naghuwat nga mutog pa ang bato siya lawas. Ingon ang Ginoo, bay. Asa mo itong mga tao, walay ka na batua. Ingon ang bay, lakaw sila Ginoo, wa ko nila batua. Ingon ang Ginoo, okay babay, ako sa di ko muhukom ng silot. Ang imong sala karon akong gipasaylo. Lumakaw ka, og ayaw na pagpakasala pag-usab. Gitambagan ang babae, lakaw og ayaw pagpakasala pag-usab. Go and sin and no more. So ingon ana ang pagpasaylos Ginoo sa sala. Gitubos ni Kristo, mangigalang ato mga sala pinagi siyang kamatayon. Kay nag-ingon ang unang Juan 3:8, ang tao nga nagapadayon sa pagpakasala, paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man usab sa sinugdan. So ang tao di ay nga di muundang paglapas sa sugo, nagpadayon pagpakasala, iya si Hawa. So ang sugo higala ang pagtuman sa napulo ka sugo, mauni makita nga resulta nga ikaw naluwas pinaagis pagtuo. Ang naluwas pinaagis pagtuo, pinaagis kamataw ni Kristo sa cross, mutuman sa sugo higala. Mauni makitang ebidensya nga tinuod nga giluwas ka, pinaagis kamataw ni Kristo. Kaya ang gingon sa Biblia, nagpadayon gani ka pagpakasala paglapas sugo, iya siyawa. Sa to pamuundang gyud ang tao pagpakasala sa diha nga siya naluwas pinagis pagto aron di siya mahimong iya siyawa. Okay, wa naman tayo mahigala sa dili pa hingpit tapuson ang ato nga tulumanon niya ang ato nga timsong. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Tuguti nga ang mga nagapaminaw imong dadon sa kahayag sa pagsabot. Kabigang mga laga diha kaning magipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong may galas kanian Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis ug ninyong ubos nga igalag igsoon. Brother June dito magaingon sa inyo maayong gabi ug dagang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.